Good morning guys! It's another beautiful day. Lamig ang pagmata karon. Galuto ko guys dia. Aw giinit ra ni na. Dia guys, gainit ko og bato nga naay dabong. Ubod ba ubod? Request ni Undo, initon ko na kay aron di namin mapalit og suwa. Gisud man punis ref. Mag-arti-arti pa ba ka og naay salin. Initon, botong ngay ref kay arong isud pero nay usahay lagi. Isod sa rip ha, kaya rin di masayang. Sus, kaya nakaliptan man. Hindi na sayang na hinuon. Otro ko nung undoy timpla na. Huun sa mga timpla dani. Tuyuhan namin ha gamay. Kaya marag tabang-tabang man. Ngita sa kong tuyo. Ha? O na! Uros na! Tuyo gamay. Nakinimdum mo guys. Nga naisod ang gihapon gihatag nga katong pork bitaw nga pirito. Moro to yung isudan. Di na kumukaan na ng salin kay bunghan ako. Ako may nagkaan dani. Wa man sa mukaan dani das puan. Gahapon, ako magyapon ng kaon. Nani ko good news ninyo guys. Di anas linlin. Uli na, balik na. Uli na buti gidahang mga kasakitan sa kalawasan. Mao na itong good news rong adlaw. Mao na nakikungisi kay makalakaw mi karon kay nagpinding agamang ang mga kinahanglanon nga humanon. Wa na kay sapi tos bagaw. Kanang kinahanglan na bagaw mahandos na to sa bayar na mo kay. To man to kwarta na pinding. Oy, lami. Ang tuyo pa. Muni guys, agang giluto. Di pa tamo pa dadun sa tang adlaw sa kalimtig like, subscribe kay arong ganahan ko maghimog video. Ha? Thank you. Salamat. Paliw ko dai sa pangta nagpila. Namata nas dalton guys to aning dagan. Kay nakadungog man nga na truck kay na nag-deliver og tubig. Nagapundol lagi mig tubig dari. So, this time guys, nag-init na po ko og minudo. Ano yung gimin guys. Diyan naman po nabilin nga atay. Hana lang pag-isahog. Kay isa na lang kabuok. Hana lang mag-i-apil. O karon guys, mag-voice over ta. Kay wa pa may nagkadimao guys. Kinaunhan dyan namang palupad sa drone nga gihatag ni Atinisi guys. Garabi gadyo ka para mag-ut. Kay ano, si Dalton nahaglug. Wak-wak ko no. Sulami dahil sa nga drone guys. Kaya pwede siya mag-follow-follow rani mo. Kung paliton siguro ni Nemo daris ato sa Pilipinas na siguro nis mga 20,000 ag si Dalton guys nahaglok gadyo na siya kay maghagurus man. Unja wa pa may nagkadimao daan ni mao nang na-muted ni siya pero pwede ra di ay og naay udyo kay ag cellphone nga imong gamiton mao mo dakop sa udyo. So mao ni kuha sa drone guys debatin aw kaadyo. So naingan si Ondoy nga mulakaw ko no may kay ko nang ipa-follow ag drone na mo ag si Dalton guys kay nahaglok man gajud na tanawan ni jugnaong dagdagan in taon siya. So giganahan ko sa drone dagang salamat ka jud Atinisi kay na daghan na jud mi dani pwede i-content labi na kay nakahibaw nami nga pwede dai butangan og audio aron di na ko mag voice over pero og mga palupad jud katos mga kinahabagan na wa nay audio kanang mga ingani ra ba kanarang ipa-follow si Janimo na ay si Jay audio pero ipalupad na just ibabawa. Namot kong Dalton dani guys mo nang wa pa naput dag video ba kay ning singgit gajud si Jadani og tay help ninga na gajud sa mga lingaw ko. Kani guys, maning time tanawan ni jugjang baaba ning lagi nagtay. Help! Nga na to si Jang. So nagkadimaw pa mi sa settings daan para mo tunta kay makadungog unta mo nga ra gad ni Jang singgit og help. Pero syempre karon ra dyan hadli kay una pa man ni Jang nakitaan. Kaduga dyan ning anad ra pud si Jang. So para na guys, nalingaw ko dani nga drone ba kay nam day pud sa udyo. Pero guys, di pa ko kamao mo gamit, magpatuon pa kong undo kay gusto ko kanang makamao na jugog taman ba kay arong di na ko mahaglok ba kay jag magaba, mahaglok po kung magaba oy mahal ra ba. Mag-sunscreen sa ko guys, ay may manglakaw kay. Bisag ni uwan ganina. Na maghihapoy kuan sa init gud si hag madyo na lang man di papagod yating naong nga nagkatiguang na rawa kini magkatiguang na ta sus bisag mapugnan wa magkabidya nagnaong bisag tiguang na ta dala may gatang screen di ta maaan nga tiguang na pero ako guys maturon jud kog naong daan na jud kog maturon naong pero okay ra pud na ho kay basta madyo lamang panglawas okay ra na si Jack lipstick na lang pug ko kay lami ra ba ng lipstick okay. Kuha siya guys, Revlon. Di ko na ni maka-afford. Huwag ako mupalit. Hinatag rin eh. Kaya mo nagkakinsa ka. Salamat sa paghatag ni mo daan eh. Pero kaning sunscreen guys, mapalit ko ninyo sa hang TikTok account. Talo ko ninyo, plurami bulan na. So anyway, madto na mi guys. Manimbang mi kay gatambak ang timbang mo na doon guys. Baka 1 week po nang makakuhan. Problema kay wala yung jacket na diabet. Adyo ko ninyo biday ha. Bani ko ninyo taman mahuman nagatang video karong adlawat. Thank you! Voice over gihapon ta dani guys, kaya pa mi kahibaw dani nga pwede rebut nga gudyo. So na mi dani sa kanawa guys, padung na mi dani sa kadapdapan.
So, wa mi mag-helmet dani guys para sa video ba, anjay na hinera pag amang dagan kay di man pwedeng magpakusog mi kay mabidyaan man ag drone. So, para ra din is purpose nga mag-drone, kay ngano na ako ipakita ninyo daris unahan nga grabing ka nice kaadyo nga view. Mao ni ang paborito nga view ug moadto mis among mga suki sa bayabas kay manglakted malagi mi ari mi moagi sa luwan, ja lagbas mis kadapdapan. Kining dani guys, view jud ni si Jaka adyo gafagan ni nang unahan kay gawan-uwan malagi ja tugnaw jud guys. Lain dari guys kay bisan og init ag langit tugnaw ag hangin tungod sa kadako sa mga lasang daari. O as you can see dia sa atbang na ay lasang da nadako dyan na ay mga daghang fog. So di ba nice kadyo guys nagasu-aso ag palibot. Ganahan jud ko ba sa moagi mi daani ja samot na ron nga nanay drone ba nakita jud pud ninyo. Kay lisod man gud og cellphone ra murag di jud matag-ag hustisya. Saon na mahadlik jud ko moagi dani kay agdan dani lubak-lubak maadyo gani kay ilan nang giadyo hanutoy na karon. Unja guys kaning unahan dani mo na nag-isla di Encanto Cafe mo ni cafe daari sa bukid nga daghan ba jud mga customer tanaw ra guna ninyo o daghay mga tawon daghan pa jud nanampit daani ja wa man ko mohapit na kay nagpalipad man gimig drone matong ka kilo-kilo lamang ko. So ani mis undoy maghapitan og danghawon mi pero tanaw pa rin jug view di barang ka nice. Syempre samot na og naadjud mo daari sa personal pero dan harap limitaman sa unahan kay ag drone dali ra mo gud pud malubat ja amo pa panggitigom-tigom magamo ang battery kay aron makaabot pa pud ito sa lain na pud nga view. So na mi dani sa sentro guys sa bayabas ni sa Gindulman karon pag di po ko makabaw nga nada poy bayabas sa Gindulman kay gang naibawan nga bayabas sa ubay raman. So mo na mga suki ni mama dani sa una pa jud ko ni mama suki anja karon si undoy na pud mo ining sulot. So sinangwaning na og si ati Merly man siguro tungan dani isa kanina naka-stripe mao ni sila mga baji dari mga kugihan kaadyo ang kasugajud nila mamagawon sa bili pa jud ko guys kay garabing na juwag ilang baguwanan mga 4 siguro pud ka kilometro grabe lagi ja maglukdo pa jud sila dani mga sako pero mao man lagi na wa man lagi lisod og sajun sa tawo nga nang ginabuhi di ba bahalag lisod pa sa kanay kwarta kini gatos man kanin na 29 ra jud te igo ra jud nakasakay Igo na ka bay. 29. nay nakitan nga bijabas guys to ada ke to kita mo amo na jang kwaon guys kini ba nga buwak guys sorry magkatay-katay ra na siya pero ganahan gadyo ko kadyo magtan-aw na daghan na di ba nice mura jud kamuti no pero lami kadyo jang buwak tanawon to arag nang hos bijabas nakakuha naman siguro kay wahi ra tag video na saging guys kana saging guys mo na armasin gitawag na mag-armasin na di ba armasin mao pud ang gitawag ni nondo grupo pe diyan na guys na uli na guys nakuha ni mo birimit ay uy wow kadagko bas na rimit guys dari guys, lisod magkadug puging-pug nga sakita nga puson. Daris bukid tanang makita nimo diha kais anana kalingan na si tanan. Okay guys, so dana pa bitimbangan dari. Ang mga timbang dato sa ibabaw hapit pud mo 300 or ay sobra. 300 kaping ka kilo. Dakari ang timbangan pagkaron. Napid ang timbangan dato sa ubos tapok-tapok. So makalingaw man kay magtan ora man ko ag nag-arsa mo oy luoy kay bagat man. Nay daghang kakao guys kining kakao guys hadi mo magkumpiyansa daan kay puy-an nanas mga viper mo nang mahadlok na no kung manguhag kakao ron this is size katapang jud bijabas guys no og medyo madili-dili agin juhang oras ba kay ting paniud to naman ja paniud to mungaan sa lamat tagbiyabas teke another tapok of pagol ugihan ni sila mamagol diri daghan na nanghapit sa Miss Undoy dari sa kanan dari sa kadapdapan kay nangabuntas na. Ina jud matabang nangabuntas na gajud kaan sa mi. Among sa daan bulinaw. Gamay na magkadyo pansit. Lami ra ba ni jang pansit? Picturean mo na. 1 2 3. Oh, di man apilig tail kay mga nagbug tiil. Unsay mong gibati nga nakita ni mo imong classmate sa una. 5 years ago no. Mo no, nakalipas no. Wala. Nganong si Prami may gipili? Why Dalton? Kaya ni eskwela pa. Pag ni eskwela pa, din tagsuldo. Limpyo na. Kuha na benefits siguro na. Kartas is Mao man na reality sa Pilipinas. 4 years kay eskwela, jagi mong sweldo adi. Klaro ning Pilipinas jud. Pero madyo na lamang gud pod. Tanaw guys, naibuli arang taasan na. Kuyo ra baning buli kay na mapukan ka duga dyan. Muras idang gugma. Bantay-bantay kay sa mapukan ra pa na sa kaadlaw. Guys, moagi mi sa tulay guys nga. Purok na gamay. Adlok. Di ba?
aragdag ko, oo. Ganahan mo palit sa luwan. Dako ah. Maka pas ang bagton. Dako gyapon. Maka sila nandi. Ambi na sa ni oh. Ang dagana oh. Ang dagana. Grabe. Ah, nagana guys oh. Asa ka na oh. Nagana. Sila na ni kabuok. 4. Nagkamulisod na ko guys. Ah, healthy ka to guys oh. Nadaghan da ari sa luwan. Sige naan mo mga agpalijarong mga gwapa mong samot. Palit mo. Ajo aho pa nga juka kay budget na pud ning ang konsumo. Konsumo ra gud mo ah. Dara guys oh nakapalit ni og palidya. Nahug man. Dara man. Guys, wow. Ayo. Atod ko kawan-uwan. Ano man ista, ano man bulinaw. Eleksyon ba? Eleksyon. Atod ko kawan-uwan. Yo. Dahaw Dara, lagi. kawan-uwan. Ano man sabi? Palidya. Ha? Naglaman ni ginamos. Imo ni abot. Hindi, oy. Nang harvest rami ratos luwan. Magko ah. Nagka lagi, ni palit ko. Datos luwan man to. Ang nalabdyan na yun. Asay butang sa tay. Kay nagkabagod ko. Unsa man na imong gi kan? Namili kag buhok nay. Daka na dyan iguan-uwan ba kay nakapakulong na. Magkatag drakos pali dyan ay mato pa mi kay manimbang ni gagaw. Ganay, daka tayo na. Dami na, isugba. Ha? Ang patin. Huwag mo ko kapangutan na sa apelido. Mato na ko na, di ko maglangan. Naghatid ako kuhan kaya magtimbang pa man ni. Huwag pala ito yung buhok nay. Oh, guys, kakita mo na ning kat-kat na. How? Duha ka buok. Hello. Oh guys, naihaw guys. Bitaw, patay na guys. Gibitang ra nagnuog. Pagkahaba na magpanimbang guys, ni hapit mi ila mama karidyo kay nakikistorya unos sa igsoon kana naka-black mo na sa igsoon mo na tag-ija sa sakjanan. Kay mga abang na pud si Jack kay maghawl do sila ugma og bagaw. Nagkabibo ni sila guys kay umangin sa drone mo ni sa ka igsoon ni undoy mo ni maguwang ni Ja. Kay lima ra man na sila kan managsuon, 3 ka laki og 2 ka baji. Mao nig maguwang ni Ja nga baji. Ja kato naka-black mo to manghud ni Ja. Ja mao nagilang mga gwapa. Ja kanang batang gamay anak na siyang maguwang. So nagamit nas undoy og drone dari nangalingaw na sila kay nagsunod-sunod man. So ning liwat bas undoy sa jahang mama tanawa ko ni Jo kamo ko ni judge. So kaning 2 ka bata dani pag umangkon ning undoy kanang dake anak na siyang kuya. Ja kanang gamay anak sa ilang kamanghuran nga baji. Maon ang pinatrippingan ni undoy kay dyan tang hagen ba dyan kay nalingaw man hinuon naggising-isi man hinuon nalipay man sila sa drone nagsidalton kay nagdagan-dagan man. Pero kaduga dyan nagkaning batang baji na haglak na pud tanawa. Natinga naman siya kanang sunod-sunod naman ni sa drone. Pero naglingaw-lingaw rapod sila gukod-gukod. Alas 5 sa hapon nakauli na jud ko. Yang bata dia karon pa kuno na mata. Apta na pud tadaanig alas 12. Mao ko ni. Sayang mabunasin mo. I'm back to my duster guys, manihapon ta ninjo. Si undoy ning lakaw. Kay gisabot ni Jag sa mga lipo kay ugma magkuan sila sa mga bagulog guys, maghawl na gid sila sa mga bagulog kay. Wala lagi may kwarta, boss. Paghiwag mo kwarta ja. 3 weeks na tong natambak. So, magkuli-kuli bas lang ni kaad. I will turn on the light. Ag-amang suwa. Nakapalit na kog saminan ganina nga presko. Sinabaw gyapon. Kaya may ganahang daltod ni na guys. Isda na. Harang ikutan dari isda. Diyan maghukad ra ko og sabaw. Na guys, ganas. Ganas o kamunggay. Kaya mo ni maka tabang nato sa tang lawas. Sige lang tagsabaw na ani og isda. Ganas pud. Puro ra ni sabaw kay to ana magang unulod to.
Unja, daghang salamat kadto sa pag-ubanahas ang adlaw karon. So yung na nagatang vlog kada adlaw. Tibok adlaw na nadana nga mga highlights ba sa ang gipangbuhat sa tibok adlaw. Pero di ba ding tibok adlaw kay 24 hours ba dala nga sa adlaw unja. Kanay ang mga video usually 10 to 15 minutes ra. So ara lang gipang highlight ra ba unsay mga gipangbuhat ng adlaw. So daghang salamat sa mga ning timbayayong hangtod hama nagata ang video. Salamat. I love you. Bye-bye guys. Matog na magpupuy di gumanday. Kapoy ko tanag hangnaw. Hagard ka adyo. Again, thank you. Kay Jog yapon kong gisuportahan. See you tomorrow.